Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Dere mo baso, sir. Oh. Salamat, Humba. Salamat. Anugon. Anugon. Lugon, sir. Anugon nga nawa si Atina. Uy, bitaw, sir, no? Kung nilampos lang ko, siya na unta ang hara sa kumpanimahay. Mao ba, sir? Yes. Uy, kuling, sir, kuling. Oy. Uh-huh. Si Tirio kini. Oh, sir, Ang kana. akong sinaligan sa usa ka beach resort. Kana. Okay. Hello, Tirio. Tubag, Tirio. Hello. Sir, ang pambot nga nagkagas basura, nasikop. Usa? No. No. Patay ang mag-deliver utaan ni sir. Oh, shit! Ganun na hitabo kinagalaw. Ngano! Sir, wag ko mahibaw, sir. Buisit! Ari ako tayo! Ari ako! Sir, basta mater man, ha? Yung sinitabo, ha? Ang mag-deliver og basura natiklong. Oh, my goodness. Basta, sir? Oh, humba. Sukad karon pagid kini mahitabo. Ito, no? Yay, sir. Ni kamang na ang kamot sa balao, sir. Shut up, humba! Kasabot ka! Shut up! Yes, sir. Ay. Ay, siniteriyon na tinili ni. Ah. Uy, siya gyud lagi. Nay, Humba? siguro ka bang way buyog nga nagsunod-sunod ni mo? Wa, humba. Very good, very good. Dali, sunod ako. Dali. Unsang pagkahitabo, Ateryo? Baunay akong nahibawan nga balita sa radyo, flash report, nga doon ay enkwentro nga nahitabo. Litos kinagataan. O akong nagdungog nga ang pambot nga gisakyan atong mga tao nga mag-delivers basura. Nga nakig-meeting ni mo ba dito sa beach, maoy natumba. Usa. Mao ka na, sir. I-alerto ang uban na mga kaubanan. Kinahanglan nga mabinantayon sila karon. Sir. O sa balita nga mo nabati, wa ba malambigit ang akong pangan? Wa man noon, sir. Unang higayon kini nga natugaw ang mga uwak sa ilang batuganan. Tinuod na, sir. Sa kaedlas sa ito mga uwak, pero nabakuti pa. Kuyaw na, sir. Kuyaw? Yes, sir. Kuyaw. Murag. Doon na naiiring nga nagkatimaho sa binuhatan sa itong mga ilaga. Teryo, magpatawag kog dinalian nga meeting. Mas maayo pa, sir. Asang video. Adto sa Mountain Resort.
Oh, may butong. Baya, Ano no, ba? hapit naman ng mahurot mo sa botilyang pino. Para pangkatog lang. Para Tug pa. Inom ka may kaon? Sum-sum ko eh, sum-sum. Usap sumsum niyo. Sum-sum kog dila. Oh, asang dila kay tuslog-tugsok ka. Na, ito semua akong dila ba eh. Nga, bilips to lipo na tra. Sumsum tra dila. Pagkabangal sa ilong biya tao ni mabay. Yan daw kay, mara magag... Saan, doon na kay balita, doon na kay tao. Dali Balita. maga. Oh, balitaan ti ka. Ngam saan? Nakadungog ko sa balita. Breaking news karon. Flash report ni Paul Lauro. Press report. Oh, doon na inkwentro ni tabos dagat. Taliwa sa Cebu, Bohol. Encuentro? Oh, doon na nilakpan. Sakpan. Payos, drugas. Karaan. Karaan na din na. Marang dili na mamting ka tundunggan na ng balita abay. Dili na. Bayalan. Para na ako, ay kumon na kayo ng balita. Bula, pinamina, walang maong balita, mga tao ng balita ba? Ha? Kung ano ba? Ang labing importante nga balita ang gusto na tumaywan pa. Kung hain karon ang akong anak Sinday Atina. Oh, bay. Kuan bay ba? Kining ang pangutana ba? Nganong biya man sa tinataon? No. Amnesia, okay? Ha? Di ba ikaw may sulti nga giaway siya siyang nanay Chuna? Oo, ako dito, no? Ikaw ang sulti na. Kalimot ko na. Rubida. Giaway kayo nagsilos ni. Luyas ako man no? Ako, basta tingani ka, post ko Facebook. Pero sa gamay na lang, nga message, why reaction, why reply, why reaction, di kanya, wag yun. Bitaw, bay. Basta bitaw ko. Kana bay, pasabot lang na. Nga nagbabilin ang iyang kasuko. Nako. Bayalan. Chunano, ay bawa ka, Chunang. Salamat kayo, ha? Salamat yun kayo. Saludo kay kunimong. Iba ang babaeng may diskarte. Yes, bayot. Kamura bagay sige glibak na ko. Ay, mua ba yun? May sus, ay nalang taoy. Iya tag-diskarte sa buhay, bayot. Bitaw no? Kay kunya, tanon ako, pabilin ka sa mga kamay ni Alon. Wag yan po'y may tabo na, why nada. Tinuod gid kay nastanan. Pabiling kakhato ka. Pero karon, ibang dating. Wow, manicure. Then, tag-iya pa, Diskarte yot. Wow, saludo ko ni mo ni anak day. Saludo ko. Unsay ka puslanan aning atong beauty ug dato gamiton, di ba, bayot? Yes, correct. So true. Mog mao ni akong kapalaran. Very well said. Unya, si Ala, nakita mo? Oh, yes. Nagkita na mi. Unya, saan? Sige buhat. Wa manghagis, wa makigaway. Wa siya makigbugno sa imong palalob. Uy, wa siya mahimo, oy. Ug giprangkahan ako siya. Mapasagdi na lang ko. Ni anak ko sa akong paraiso. Mo na ni akong gipangandoy nga kinabuhi. Dili ni nimo ikahatag nako. Unya, unsay reaksyon ni Olan? Ay, nidawat. Gidawat iyang kamatuoran. Og iya pang iampo nga magmalipayon ko. Okay. Good. Ay, kadiyot sa ha. Ay, nalawa ako palalab. Hello, love. Oh, Love? ipasit ang function room. May meeting kami. Yes, love, bong. Okay, bye. Bye. Mwah. Kasi na nawag. Ang akong may love, si Bong. Oh. May meeting sila nga himuon dire. Sa iyang kasosyo sa negosyo, bayot. Wow. Bigatin. Siyempre. Ay, bayot, excuse ha. Ipaandam na ko ang function room, ha? Sige. Go ahead. Iba na ang may pera. Pero, tanaw na ako, marag may mga bunog. Si Amay. Psst! Amay! Dali ra. Ay, nga, hello, sir? Ay, ipag-share na ako Ma'am. Oh, ha? Saman, mag-share ka na ako. Gusto ka paparugon ti ka 2 ka oras? Ay, oo, sa. Ay, dili lang ko, sir. Ay! Joke only. Todi ay, may panguntan ako ni mo. Pero,
dawataw sa niyo. Akong tip nimo. Hmm? Ay, hala, oy. Ayaw na lang, oy. Ayaw na lang, ma'am. Dawata, yaw kaikog. Kana. Ay, suot sa bulsa. May pangutan ako. Unsa man? Nganong daghan magbunog si Tuna? Unsa man? Tinuod nga nalamba na siya sa hagdanan? Ay, dili, oy. Tsikulata na siya ni Sir Bong. Unsa? Lagi, ma'am. Luoy, kayo na si Jonah. Kamang-kamang ko na siya sa kulata, God. Ano? Happy ka mo abot si Bong. Og si Athena, tawagan ako. Pasig mo tubag na. Kinahanglan nga mo balik siya. Gipangita siya ni Bong. Athena, tubag ka. Tubag ako. Hello? Ay, Athena, salamat na may tubag ka na. Asa man karon? Balik na diri. Gipangita ka ni Bong. Balik na ba? Hello? Athena? Athena? Tubag ako ba? Balik na dire! Balik dire! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!